Kalingkod na kita may igsoon, no? Hallelujah. Amen. Dalay ko tumbuhin nga Diyos. Amen. May gabi. Praise God. Hallelujah. Amen. So, kung gibati may igsoon ang presensya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Natransahed ko may igsoon. Nga nasa karon may igsoon. Huwag siya naghatag kanato may igsoon o kalipay sa mga kasing-kasing. Yun nga kabuntaan na yung kagabhion. Hallelujah. Amen. Salamat sa iyahang presensya. Salamat sa iyahang pagkamaayo. Amen. O side ko may igsoon nga pag atong madungog may igsoon may tungod sa mga kaning mga propesiya nga tagna na daan may igsoon sa Biblia. Amen. Maghatag ka nato kining kalipay may igsoon no urang kadasig may igsoon nga hallelujah. Amen nga kasiguraduhan tungod kay ang matag realidad sa mga panghitabo sa kalibutan, modern events ingon nga awit may igsoon. Modern events are made clear by vindicated. Akong gidugangan Megson, ang wali sa prophecies, modern events are made clear by prophecies. Pero para sa ko Megson, modern events are made clear by vindicated. Pag yung kitang vindicated Megson, hallelujah, bindikado yun. Ano bang hallelujah nga pulong bato, pulong labaw sa pulong. Amen nga walay gintang Megson nga bisag gamay lang Megson nga pagduha-duha. Nga nasay kita nga mauna ang isulat sa Biblia. Hallelujah, praise the Lord. Amen. And we know also Megson no kanang Israel is a restored nation. For how many years Megson ang 6-star flag of David Megson wala nimo na nakita Megson for how many thousands of years. And it is only nakita Megson 1948. Nga natindog Megson once again the oldest flag in the Bible which is the 6 stars of David 1948 Megson nahimo sila Megson nga nasod. Amen. And we know that they are the old part of the oldest civilization. Sila ang pinakaunang nga mga katawhan Megson nga gigunitan sa Dios. And because tungod kay ang Dios naghisgot kanila Megson og destruction and because destruction miabot kanila because sa ilahang pagbulag ngadto sa Dios. But because they are, to begin with, they are sons and daughters, they are people of God, they are the first church of God, God promised restoration to Israel. That's why Megson nato nakita karon nga ang mga tao nga gikan sa nagkalanlaing nga mga nasod, mga tao Megson nga ginalutos kaniadto, mga tao Megson nga ipasagdan kung tan-awon nimo Megson para sa imong tawhanon nga pangunahuna apan tungod kay ang Dios nagsulti nga oras na gani nga kung ibalik na sila ngadto sa ilang original nga lugar. Because God promised a restoration unto Israel. That's why karon Megson ato nakita Megson. Amen. Kabalo ba mo kanang lugar nila sa una Megson? 1948 Megson, kanang lugar sa Jerusalem Megson, kanang lugar Megson sa Israel, bisag sagbot Megson walay motubo. Because it is a place of desolation. Amen. But when God said niyon Megson sa book of Zechariah, kung mubalik na gani sila sa ilang dapit Megson no sa Israel, ayon sa Megson, again God not only will restore the people, but God will restore all the blessings in Israel. That's why Megson from a desert to a land of milk and honey. Ngano kay nga na Megson ng Israel? Because God promised restoration. Because Megson, karong kagabi Megson, I would like to continue. Because God promised restoration to us. Tama ba? That's why Megson, ang kadagaya sa mga panalangin, kung i-restore gani sa Dios ang iyang katawhan, nagsunod Megson ang kadagaya sa mga panalangin. That's why ayaw mo katingala Megson sa dihang si Rebecca, hallelujah, amen, hallelujah, sa dihang miabot Megson si Eliezer siyang panahon, dala Megson ang restoration. Sa dihang ang Israel Megson gikan sa Ehipto, sa dihang gibalik sila sa Kanaan, hallelujah, naghisgot kini Megson sa mga matambok ng mga tanom. Talking about land of milk and honey. Hallelujah, praise the Lord, amen. When Ezekiel is talking about restoration of the church, about Israel, nakita niya Megson ang dry bones in the valley. Amen. Puro bukob. Walay unod. Apan Megson sa diha nga miabot. Because restoration comes from the mouth of the Son of Man. Hey, church! Restoration comes out from the mouth of the Son of Man. It's a, oh, Son of Man, prophesy again. Oh, Son of Man, can these bones live? Di ba ingon Megson ng Biblia, Ezekiel chapter 27? Anak sa tao, kini bang mga ugang ng mga bukog, mabuhi pa man sila pag-usap.
And then, hallelujah, praise the Lord. Ingon ng Diyos Migson, O Son of Man, prophesy again. Ingon ng Biblia, bone come to its bone. Talking about restoration. Sinew. Mga unod, mga bukog, mga tissue, Migson, skin, nibalik Migson. Pero Migson, hallelujah, wala pa'y kinabuhi, nagtindog na Migson. Ang tao. And then Migson, when the Son of Man prophesy again, hallelujah, may abot Migson ang kinabuhi. Because, hallelujah, amen, ang kinabuhi sa Iglesia Migson, gikan sa pagpropesiya sa anak sa tao. I believe, Migson, this is the time of restoration, tama? Nabalik na ta Migson, kung asa ta Migson, amen? Kaya ikaw, Migson, ang maumbukog, na nagkalat ka na ito, Migson, kanya ito, naakas na nagkalanlaing ng mga lubnganan, apan sa niyang naduwag mo ang tiyog sa Diyos. There is a resurrection na itabo, Migson, and bone come to its bone. Kisa man na, Migson, ikaw, ako, kitang tanan mga bukog sa lamang kalawas ni Ginoong Kristo, o naduwag nato ang tiyog sa Diyos. Hallelujah. There is now, hallelujah, restoration. Bone come to its bone. Flesh come to its flesh. Pero Migson, mula pa rin kinabuhi. Hallelujah, amen. That's why in the Bible, prophesy again dyan. That's why Migson, in his second ride, Migson, hallelujah, mo na Migson, may abot na Migson ang dynamic, which is the Holy Spirit, because the Holy Spirit will give life to the church. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Amen. When Brother Branham talking about restoration of the bride tree, gisgutan niya Migson, kung kaasa nagsugod Migson. Hallelujah, amen. Ang kahoy Migson. Amen, gitanggal Migson sa Santa Tao, dangaw-dangaw, lukton Migson ang mga ugat nini, ang mga panit nini, mga dahon nini. But in the last days, God promised restoration, right? Hallelujah. May balik ang panit, may balik Migson ang fellowship, ang dahon, may balik ang bunga Migson in the day of Pentecost. Hallelujah, praise the Lord, amen, because restoration of the gift. Atod karon Migson, may balik na Migson ang kinabuhi because life is in the seed. Hallelujah, praise the Lord. Amen, because amen, makita niyo Migson ang programa sa Dios sa restoration. That's why kung isgutan katong nilabay nga Domingo Migson, hallelujah, praise the Lord. Pag ang pinaka-word, unang word nga restored Migson, nakita niyo sa book of Genesis, it is already a root of truth. Ugat na sa kamatuoran. So every time nga makita nga restoration, hallelujah, gikan na sa original, kaya lang ginapatinaw Migson sa Dios. Ang iyang plano mahitungod sa original na kamatuoran, mahitungod sa restoration. That's why, as we are going to read the Bible, Migson, in Genesis chapter 20, atong nakitaan Migson nga, migawas si Abraham Migson ug si Sarah, pagawas Migson, ngadto Migson silang dapit, wala sila dala Migson, praise God, amen. And then, niabot Migson nga nabihag si Sarah, tama ba? I would like to, ibalik na ko sa inyo Migson, because we are talking about part 2 karon Migson. And then, kung saan itabo, dikuha ni Elimelech. And then comes, God comes because God is always coming. Amen. Ang Diyos maabot din sa Migson to give protection. Kaya nga naman, nagsabak Migson. Si Sarah Migson sa royal nga bini. And that royal seed represent Christ. Isaac represent Christ. We know that. Hallelujah. Amen. And kamulutan Migson, kita ang type usab ni Sarah, hallelujah, nga nagdala karon Migson ni Kristo. That's why God's protection is always in His church. Hallelujah. Amen. Moto Migson, wag gitugutan nga mahugawan ang taguangkan ni Sarah. Hallelujah. Amen. Moto ningon ng Dios Migson, restore this woman unto his husband. Restore this woman. I-restore kining iglesia. Unsa panahon sa restoration sa iglesia? Unsa giingon Migson? Gitagaan sa gyuta, gitagaan sa oxen, gitagaan og sheep, and all the material blessing Migson. Amen. Because in the time of restoration, dala ni ini Migson ang tanan nga mga panalangin sa Dios. Nakuha ba ninyo Migson? Hallelujah. Amen. So, I would like to invite your attention, Migson. Praise the Lord. Amen. Natay subject karon Migson, we're talking about, once again, atong isgutan sa makausap pa Migson, katong atong isgutan tong nilabay nga Domingo, restoration of the bride at the end of the last age, or the seventh age, part 2. Amen. Praise the Lord. Atong basahon Migson, once again, in Genesis. In Genesis chapter 20, verse 14. Genesis 20, verse 14. Kanya ko, manami ko sa makausap pa. Manindog ta Migson, no? Hallelujah. Okay na mo diha? Murag itugnaw mo ba? Tugnaw ba mo? Tugnaw, bantok rin ang gamit ka na si Brother Joshua dali. Tugnaw, ganyan napita ba Diyos?
Verse 14. Ako lang iskutan ka rin yung maigsoon, no? Katong verse 14, katong iskutan na maigsoon, katong in the time of restoration, unsa ang mga butang nga gihatag ngadto kang Abraham and Sarah. Praise the Lord. You know, no, ang pagpagula maigsoon ni Abraham, ingon nga propeta sa Ginoo, be in kuan maigsoon, kini nga klase nga unahuna, ingon ang propeta sa Dios. Kung unsa daw ang gihimo sa Dios ngadto kang Abraham, mao daw iyang buhaton sa tanang binhi ni Abraham. Tama ba? Hallelujah. That's why when God called out Abraham, first He justified Abraham. That's why in Genesis chapter 12, kung nakahinumdum mo maigsoon, mao to ang panahon nga gitawag sa Dios si Abraham. Abraham, mugulak kagikan sa imong kaliwatan, mugawas kagikan sa Gerar, og moadto ka sa lain nga nasod. Because first comes with God is justification. And first move of God for justification is to separate you. Panggula ka mo diha, tao ko. That's why there is a call from God, called out, because church is a called out. That's why Genesis chapter 12, gipagawas maigsoon si Abraham. And then Genesis chapter 15, Abraham was being sanctified. Genesis chapter 17, ang Dios giusab niya ang ngalan. From Abram to Abraham. From Sarai to Sarah. Because he's talking about new birth. And then after new birth, Genesis chapter 18, minaog maigsoon si Melchizedek. Having communion, right? Hallelujah, amen. After the war, after niya maigsoon nga, nagpakita maigsoon og brotherly kindness maigsoon. Pastor, nagpadala ba, napakita mag brotherly kindness maigsoon? Because that is the last. Amen. Di ba mo na maigsoon ang stature of the perfect man? Because before maabot maigsoon, munaog ang love, ang capstone. Amen. Iyang gilukat maigsoon ang iyang maigsoon nga si Lot. And that is an expression of brotherly love. Gidala niya maigsoon ang iyang pinakabantugan ng mga magugubat. Ano man tungod kay gusto niya maigsoon nga, amen, iyahang pagawson maigsoon ang igsoon. That is a projection of brotherly love. And then maigsoon after the battle, hallelujah, amen, minaog si Melchizedek. Amen. Giving him bread and wine. Di ba mo na maigsoon saad ka na to? After the battle, amen. In the prophecy maigsoon, dili na ko ninyo makitaan pa pag-usab nga mainom ni ining physical nga bino. Kay niadto niyang adlaw. Hallelujah. God is talking about after this great battle, after the rapture, then there will be a great communion in the air. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. That is in the times in the Bible. Kung mga tipo na maigsoon nga naghatag realidad sa itong panahon. Hallelujah. Praise God. That's why in Genesis chapter 20 verse 14, at mabasa diri maigsoon, and Abimelech took sheep and oxen and men servants and woman servants and gave them unto Abraham, and restored him Sarah, his wife. Amen. And then in verse 15, and Abimelech said, behold, my land is before thee, dwell where it pleaseth thee. And unto Sarah he said, behold, I have given thy brother 1,000 pieces of silver. Behold, he is to thee a covering of the eyes, and unto all with thee, and with all other. Thus she was reproved. So Abraham prayed unto God, and God healed Abimelech and his wife, and his maidservant, and they bear children. Hallelujah. Amen. Ang usa ka iglesia maigsoon nung netong panahon na, because si Abimelech adunay usa ka asawa, pero asawa ni maigsoon di mga anak. Tanaw maigsoon, hallelujah. And when giuli niya maigsoon, gi-restore niya maigsoon, hallelujah, ang panalangin ni Abraham maigsoon ngadto kang sayang kang Abimelech, gitagaan sila maigsoon og anak. O gipanalanginan pa sa Dios maigsoon ng ilahang lugar. Hallelujah. Amen. Dios magapanalangin, let us pray. Gracious Lord, God Father, salamat Ginoo nining matahong kagabhion. Lord, once again, hallelujah, bisan pa niining amo ang midweek service, Father, together with the online platform Ginong Dios, amo kaigsuunan karon nga naa karon Ginong Dios sa ilahang mga panimalay. And wala ko na side Ginoo kung unsa may mga kakulian nganong nga ato makaigsuunan usab, wala sila Ginoo. Apan Lord, I am praying, Father, that you are going to bless us, Father. Usa kami sa pagpanalangin karon nga kagabhion. Ikaw Ginong Dios manulti sa matag usa kanamo. And the more we know, Father, the more we want to know. Once again, the more namo gigon nga mahibaluan ikaw, maila ikaw, mas gikinahanglan pa namo ikaw Ginong Dios sa mong kinabuhi. Lord, because nagkasahid kami nga walay lain namo gikinahanglan gawas lamang diha kanimo Ginong Dios. Nining kagabion, I'm praying, Father, that you're going to bless us once again and to anoint us and to touch us, Father, hallelujah, and to bless us once again, Father, hallelujah, with all the heavenly places
in Christ Jesus. In the mighty name of our Lord, Amen. Makalingkod ta? Praise God. So, if you are looking, kung nagatanaw mo karon Megson sa inyong mga cellphone, sa inyong mga sa mga kanang Megson, hallelujah. Ako murag tingala na si Sister Tasha nga almost usahay mag 1 PM, 1 AM na antod siguro mag 2 usahay Megson sa kadlawon. Akong ginasubaybayan Megson ang nahitabo sa Israel. No, hallelujah, because ingon ta Megson, ingon ang mga propeta sa Ginoo, if you know what is the time of God, kung mas gusto ta mahibalo kung unsa ang oras, ang panahon, kay kabalo ta nga ang Israel is the time, is the clock. Siya ang orasan sa Dios. That's why kung unsang mahitabo sa Israel Megson, na ay indication na. Amen. Praise the Lord. And ato nakita ka na Megson no, na right now if we are going to look into kung into sa mensahe Megson, tungod kay ang atong mensahe Megson wala lamang Megson nagsulti ka nato Megson ini nga lokal lang panghitabo o kahimtang, because the message is bringing us into the full concept Megson, kinadakan niya, pinakadako nga konsepto Megson sa plano sa Dios, dili lamang sa itong kinabuhi kundi pati sa tibuok kalibutan. Hallelujah, praise the Lord, amen. So if we're going to dig deeper Megson sa mga panghitabo right now, kung imong tanawon Megson, naanay mga gitawag Megson nga mga coalition. Hallelujah. Nag-coalition na Megson na ang Amerika o ang Israel. Hallelujah. Together with the United Nation, United Kingdom, UK. Hallelujah. And all other mga nations. But in the other side Megson, nakitaan po din yung Megson nga naapoy nagsuporta. Amen. Amen. Sa Palestine, especially Iran. Amen. And many other Muslim countries just like Jordan, Syria, Lebanon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord nga. Maupod ni mga nasod nga nagtinguha Megson nga mapulbos na ang Israel. Because Israel is always on red alert. Amen. Hallelujah. So, amen, ingon ang propeta sa Dios, tipo na kanato nga dapat red alert ta kanunay nganuman. Ang kaaway kanunay Megson naninguha Megson kung asa kanya atakiyon. Kung asa abre Megson dito siya moagi. Hallelujah. Amen. But you know, when God is going to restore, sa dihang Dios mingon nag-restoration Megson, that is a perfect restoration. So maningkamot ang kaaway apan musugot kang sa dili Megson, the prophecy is already fulfilling. Amen. Kaya ingon ang Biblia Megson, once nga ibalik na sila sa Dios, dili na sila mahilabtan dihang dapita. Hallelujah. Amen. Pero ang panghitabuan ni Megson, mahitabo ni siya nga mahimo ning pabilo. Because right now, they are planning Megson Israel, hallelujah, under intelligence Megson nga marag sa diha nga mahuman sila Megson sa Palestine. Hallelujah. Dili makahitabo Megson, dili makabumba ang Palestine Megson uwing ato kadaghan. Uwing ato nga mga supply Megson kung wala ang Iran. Because Iran is supporting Palestine politically, emotionally, physically, rockets na Megson, financially, tanan Megson, hallelujah, kwarta, ilang ipadala Megson just to, amen, marag proxy war Megson between Palestine and Israel. So, amen. And you know, Iran, dili basta-basta nga nasod. And Iran and Russia is also, amen, nakain yung Megson. Amen, partido sila. Amen. So, mo ni Megson nga, pero kabalutan Megson nga before the Third World War, before the Second War and the Third War, before tunga-tunga Megson, amen, amen, tunga-tunga sa 6th trumpet and the 7th trumpet, because the 6th trumpet is the Second World War, and the 7th trumpet is the Third World War. Yung ang propeta sa Diyos, between 6th trumpet and the 7th trumpet, there will be a ministry of the bride. So sa dili pa na Megson, pabilo pa lang na. Muna yung ng Biblia, sa naman nakadungog mo gubat, that is just to impute fear. Gusto lamang Megson, hadlok ng mga tao. Pero Megson, hallelujah, nahadlok ang mga tao karon. Amen, hallelujah. Apan Megson, para Megson sa mga bride, dili kahadlok ang miabot kanila. Amen, kadasig. Nga naman, tungod kay kabaluta, ha? Hallelujah, praise the Lord. Sa dili pa maabot Megson ka ng mga butanga. Hallelujah. Nagsayod ta Megson nga kana naglantaw, nagpahibalo ka nato nga kinahanglan mangandam ta kanunay. Magligon ta kanunay kay nganuman. Hallelujah. Kung unsa ka matauran Megson nga maabot ay katulong gubat, mausap ang kamatuoran nga muuna paghawa Megson ang bride. And then, hallelujah, praise the Lord.
That is the prophecy. Before the third woe. Between Revelation chapter 10, hallelujah, before, amen, tunga-tunga maigsoon sa Revelation chapter 11, verse 13, before mabot maigsoon ang two witnesses, kung sa inyo tabo maigsoon, there will be a rapture of the church. Hallelujah, praise God. Amen. And this rapture maigsoon is talking about a full restoration. That's why maigsoon ang restoration sa itong panahon. Sasayad ba mo nini? Amen. Part na maigsoon sa, ang final restoration na ito, sa man, kabalo ba mo? Ibalik megson ang atong original nga kahimtang sa atong lawas diha sa una-una sa Dios. Because to begin with megson, glorified na tadaan sa una-una sa Dios. Amen. Hallelujah. And para megson mo na megson nga in the full restoration nga may tabo from new birth into body change. Mo nang katapusan. Mo na megson karon ano tay malawas nga madunot, tama ba? But in the last megson, because we are going to receive a full restoration, ibalik sa Dios megson ang atong original nga lawas. Amen. The terrestrial and the theophany will turn into glorified body. Nga naman, perfect restoration ang plano sa Dios. Dili lamang sa Israel, kundi sa iyang spiritual Israel nga mao ang bride. Hallelujah, praise the Lord. Munang ay mo katingala nga, patong tagaan man tagbagong lawas. Nga naman, part na sa restoration. Hallelujah, praise God. Now, ato ta maigsoon sa and usahay maigsoon, no, kabulutang ang pamaagi sa Ginoo kung walay propeta, kung walay unfolding, walay pag-abri sa mensahe, wala miabuting mensahe kanato, dili nato maigsoon makuha maigsoon ang programa sa Dios. Tungod kay ang programa sa Dios mao iyang pulong, tama? And ang iyang pulong, hallelujah, is a mystery. He revealed it, gitaguan niya kini maigsoon in a symbol form. Tama ba? Iyang gitago maigsoon ang revelation sa iyang pulong in a story form. Makita nimo maigsoon ang iyang programa gitago niya maigsoon sa karakter sa Bible, in a parable form in the New Testament, in a story form. Hallelujah, praise the Lord, amen. And even in the book of Revelation in a symbol form. Tama ba? Because mao ni ang pamaagi nga dinhi itago sa Dios maigsoon ang iyang mga pulong. Pero maigsoon sa diyang miabot ang propeta sa Dios, amen, iya kining giabrihan kanato. That's why ingon siya, when the seals was open, so nang naabri ko no ang mga silyo maigsoon, the Bible is becoming a new book to us. Nga naman tungod kay, amen, ang una-una sa Dios gihatag na niya sa iglesia. That's why we cannot read now the Bible as to dili pareha sa understanding sa theologians, understanding sa seminarians, o understanding maigsoon sa mga tao nga adunay kaalam, but God give us a revelation. Not our revelation, but His revelation. To understand maigsoon nga ang iyang una-huna, maabot sa itong una-huna. Hallelujah, praise the Lord. Mato nga nilabay nga Domingo, akong isgutan maigsoon kaninyo, hallelujah nga, dili nato usahay maigsoon masabot ang una-huna sa Ginoo. Programa sa Ginoo, akong isgutan kaninyo maigsoon si Levi. Amen? Sa batanon pa si Levi, atong nakitaan maigsoon nga pila kabuk ang iyang ipamatay. Amen? And then, at gibutang maigsoon sa programa sa Dios, si Levi, gibutang niya sa priesthood. Ang atong una-una, kay saserdote man, siyempre pare. Amen? Mahimo sila nga mga saserdote. Hallelujah. Amen? Mga diha sila sa priesthood. Dapat maigsoon nga, dapat mga balaan nga mga tao ang ibutang. Dapat maigsoon katong mga tao nga dili makabuak og mga baso ang ibutang kay nga naman, priesthood. Pero maigsoon, hallelujah. Amen? The wisdom of God, dili na to usahay maigsoon masabot. Tama ba? Iyang gibutang maigsoon ang tao maigsoon sama maigsoon ni Levi. Nga naman tungod kay when you are going to be a priest, you are going to intercede between man and God. Dili ka pwede magpataliwala maigsoon tali sa tawag sa Dios hangtod nga diwa nimo na sinatian ang mga kasinatian mahitungod sa tao. Kaya ang tao maigsoon is very vulnerable. Ang tao maigsoon masipyat, ang tao maigsoon masayop, ang tao maigsoon hallelujah puno, maigsoon hallelujah sa kasaypanan. That's why maigsoon sa iyang gibutang maigsoon si Levi. Levi now can intercede between man and God as a priest. Why? Tungod kay iyang na-experience maigsoon ang mercy sa Dios. Because kang tao maigsoon naka-experience of mercy, makapataliwala sa maigsoon, he cannot condemn man. Just like Jesus Christ, wala niya i-condemn ang tao. Ang iyang i-condemn ang sala. Because that is the true priesthood as intercessor between man and God. Moto si Levi maigsoon, hallelujah. Amen. Tungod kay naka-experience siya o kung saan niabot kaniya ang grasya sa Dios, he can intercede between man and God.
Mutong yutang sa Dios maigsoon ang prisod. So, what would be the wisdom maigsoon? No? Usahay, dili nato maigsoon, matugkad maigsoon ang plano o programa sa Dios. Because His thought is not our thought. Even His ways is not our ways. Hallelujah. Pero maigsoon, palihag mauna ang programa sa Dios, ingon lang ta maigsoon, amen. Nga naman, tungod kay Dios maigsoon ang namulong nini. Hallelujah. Amen. So, mutabok ta karon maigsoon sa because we are talking about restoration of the last age of the seventh age, maigsoon, praise the Lord, amen. Akong gihatag kaninyo maigsoon in book of 2 Kings, no? Let's read the Bible in the book of 2 Kings. Chapter 8, no? Chapter 8 na maigsoon. So ato nakita maigsoon kung tanong balikan nato basa maigsoon kining chapter 8, ato na po makita andre maigsoon ang gitawag nga word nga restore. No? And you know 2 Kings maigsoon katong a Shunammite woman. Now you know the story of the Shunammite woman. No, katong usa ka lalaki, babae maigsoon, usa ka iglesia maigsoon nga having a discernment. Amen. Liman ka maigsoon kamo kag unsay ang request maigsoon siyang bana. Yung bana sa Ezekiel 2 Kings chapter 4, ang iyahang request ang bana, butangan natong kwarto sa atong balay. Di ba? Kung ka maigsoon, kung lahi ang imong una-una, magpadayon ka og lalaki sa imong balay, butangan pa nimo og kwarto. Pero maigsoon because, amen, ang usa ka lalaki, ang iyang husband maigsoon sa Shunammite woman, amen, aduna say dako nga pagsalig sa iyang asawa because nakita niya maigsoon nga ang iyang asawa has a discernment, usa ka iglesia. Amen. Malipayon sa maigsoon nga naghimo maigsoon og balay nga naman tungod kay ang discernment sa iyang asawa isa buhatan nato nig balay kay kining tawhana tawo sa Dios. Pero ingon ang propeta sa Dios maigsoon ingon siya, wala sila lain maigsoon nga motibo. Ang ilang lang motibo maigsoon nga, amen, nga kinahanglan nila maigsoon at imanon kadto tungod kay nakita nila nga kadto si Elisha tawo sa Dios. Hallelujah, praise the Lord. That is the story in 2 Kings chapter 4. Amen, hallelujah. And then, when the story goes, maigsoon, hallelujah, amen, usa ka babae maigsoon has a discernment. Amen? Anak ko siya, sige man nag-agi-agi kay mo adto sa bukid niya, mag-ampo. Maabot ang panahon, buhati, ingnan niya yung husband, buhati ra gud ni og kwarto ning tawhana. Kay tao ni sa Dios. No? Hallelujah, amen. Yung ipawatan maigsoon. And then, hallelujah, praise the Lord. Sa iyang behind, sa iyang wala say lain nga motibo maigsoon. Sa diha nga ni dayon kaniya maigsoon si Elisha. Na-discern po ni Elisha maigsoon ang ilahang mga panginahanglan. Ingon si Elisha, dugay na mo nga nagtinguha nga magkaanak mo. Ingon si Elisha, ingon ang Dios, tagaan mo niya anak. And then you know the story. And then hallelujah, kung imo nang tan-awon maigsoon, hallelujah, time of Elisha no nga atong nakita maigsoon is have some relevance. Pagmintag relevance maigsoon because in the time of Elisha, there is also a restoration of the church. Naig-restore si Elisha maigsoon. Kabalo mo Elisha, no? Elisha is being tied to the fivefold ministry, to the church. Amen. Tied to the bride, Elisha. Elijah is being tied to the prophet, and Elisha is being tied to the church. Hey, church, antayin ninyo niya. Sa panahon ni Elijah, amen, tama ba? Naigisgutan maigsoon ng propeta sa Dios. Si Elijah, nga mo si Elias, ang propeta. Naapoy Mikaya nga miabot. And Mikaya is also tied to the fivefold ministry. Nga si Mikaya maigsoon, hallelujah, wala siya maigsoon maghatag og bagong propesiya, may tungod kang Ahab, kundi iya lamang itagaan maigsoon og detalye. Ang propesiya ng gihatag na daan ni Elijah, o iyang itagaan kay detalye maigsoon, hallelujah, praise the Lord, wala siya maghatag og bagong prophecy, kundi iya lang gitinaw ang propesiya nga daan ang ikahatag ni Elijah. Og nagtuo maigsoon sa tong panahon karon nga mao dapat maigsoon daghang mga Mikaya karon. Mga tinuod maigsoon nga mituo sa propeta sa Dios. Gani sila mohatag maigsoon sa ilang mga bag-o nga mga propesiya kundi ila lamang tin-awon ang daanan propesiya nga gihatag ni Elias kanila. Kaya naman klaro maigsoon na nay mensahe. Hallelujah, amen. Sila na lang maigsoon ang mohatag maigsoon, hallelujah. Amen, nga rag mudabtel. Amen, yung mas mupatin-aw pa maigsoon sa mensahe maigsoon nga daan nang ikahatag. Hallelujah. Ni Elias sa itong panahon. Hallelujah. Praise the Lord. And then, the word restore, because ang restore maigsoon, because we are in the hour of restoration. So tanaw na ito maigsoon 2 Kings chapter 8, na ay kapilag ibalik na maigsoon, Elijah, Elisha, a type of Christ and the bride.
Elijah and Elisha is being typed to Christ and the bride. Tanaw na to Megson, no? Kini kay mahatag kani kanato Megson og emphasis Megson, no? Sa Great Restoration. Verse 1 atong basahon, King, 2 Kings chapter 8 verse 1. Ingon diri Megson. In chapter 4, kabalo ta Megson sa chapter 4, di ba? Namatay man ang anak niya. And then pagkamatay sa anak Megson, nasa revelation Megson because katong iglesia lagi na dako kay discernment. Yun sa nga nangutana na unta man ka, di ba? Wala, all is well. Pero sa yung una-una Megson sa nga kini gihatag sa Dios. Kini resulta sa ministry ni Elias, ni Eliseo. Amen. Nga miabot sa iyahang Megson panimalay. Amen. Dito sa dapit nga iyang ginapatulog ang maong propeta Megson, dito niya gibutang ang bata. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kung asa Megson kita, mura bag si Pablo ba? Mamatay kita diha kang Kristo. Mabuhi kita diha kang Kristo. Hallelujah. Amen. Dito siya Megson nakaplag Megson sa bata, pinagi sa pulong. Nakadawat ba siya Megson? Sa bata tungkol sa pagdawat na Megson sa mensahe? Hallelujah. Praise the Lord. Dito niya Megson nadawat ang bata sa mensahe. Amen. Niya, namatay ang bata. Hallelujah, amen. So, nang sa nahitabo Megson, usa ka iglesia nga nagkaadunay revival. Kaya nga naman, ang bata nga namatay, nabuhi. Hallelujah, amen. And when that time Megson nga nabuhi ang bata Megson kaniya, in chapter 4, chapter 5, chapter 6, and chapter 7, along the way Megson, hilom ang mga panghitabo. Mahitungod Megson sa babae. If you're going to read the Bible. And then, in chapter 8, hallelujah, nibalik si Elisha pagpamulong ngadto sa babae. And then this time, hallelujah, because, amen, si Elisha naghatag Megson og warning sa iglesia. Unsay ang warning? Then we're going to read the Bible. Ingon sa Megson. Then speak Elisha unto the woman. Kinsa iyang isgutan ning woman? Katong Shunammite woman. Kinsa ang Shunammite woman? Type sa church, type sa bride. Hallelujah. Whose sons he had restored to life. Ano ba? Gibalik Megson, gi-indicate sa Bible nga katong mga babae, maotong babae, nga diin ang kinabuhi sa bata, gibalik kaniya. Amen? Restored to life. Saying, arise. Barug. Arise and shine. Arise. And go down and thine household. So, adunay warning kaniya nga, manglakaw ka mo. Ano ng Biblia, lumakaw ka og ang imong sulod sa balay og pumuyo sa bisan diin ikaw makapuyo kay si Jehovah nagpatawag og usa ka gutom. If you can remember Megson, in the time of Elijah, ang kagutom sa panahon ni Elijah was 3.5 years. Can you remember? Sa panahon ni Elijah, 3.5 years. Pag-abot kang Elijah, double portion, hallelujah, amen, ang kagutom, dili 3.5 years. 7 yun. Katuig. Hallelujah. Amen. Taas-taas. Amen na Megson. Kay si Jehovah, nagpatawag og usa ka gutom, ug mahitabo usab kini sa yuta sa 7 ka tuig. 7 years Megson ang kagutom, ang mahitabo. And then, ingon sa Megson, og ang babayi mitindog og naghimo sumala sa pulong sa tao sa Dios. Now, this time, ay yung makita Megson, no, nga, this woman is, kini nga iglesia, usa ka iglesia Megson nga naagi pagtuo sa mensahero sa Dios. Nga naman sa diyang niingon siya, nga mulumakaw ka. Tanaw ni Megson ng Bible, wala say nahitabo Megson nga mapagpangutana. Wala nahitabo Megson nga mga pagbabag kundi Megson. Amen. He did what the man of God. Amen. Unsay ang gisulti sa tao sa Dios kaniya Megson. Hallelujah, praise the Lord. Nga naman. Amen. Napamatud-anan niya ang gahom sa Dios Megson sa iyang kinabuhi. Amen. Nagkaaduna na sa Megson, siya sa kababae nga apuli, gitagaan sa anak, namatay ang anak, gibangon Megson. Gitagaan sa revival, and this time Megson, hallelujah, yun sa, dili lamang ingana, kay likod sa mga revival nga nitabo kaniya, amen, adunay mga kagutom nga mabot. Adunay kagutom, meaning, adunay challenges nga mabot sa iglesia. Hallelujah, praise the Lord. But, bisan paglikod Megson sa mga challenges sa iglesia, Megson nga mabot, nagbarog gihapon ang babae, nga naman, tungod kinasayod siya nga ang mensahe sa mensahero sa Dios
hingpit sumala sa pagpamulong kaniya. That's why ingon sa Megson, tanang babae Megson. Og siya milakaw uban sa iyang sulod sa balay, og mipuyo sa yuta sa mga Palistihanon sa 7 ka tuig. So this time Megson, amen. Naabot sa Megson sa gitawag Megson nga mga Palistihanon. So, he is in mix, nasa Megson sa gitawag nga mixed crowd. Nasa sa taliwala Megson sa mga dili magtotoo. Pero siya usa ka magtotoo. Usa ka magtotoo nga adunay mensahero. O ang mensahero niya Megson iya kining ginatuohan. Hallelujah, praise the Lord. Verse 3. Og nahitabo sa katapusan sa 7 ka tuig. This time, tanaw Megson na ay silence. Wala gisulti Megson kung unsang nahitabo between first year hangtod sa 7 ka tuig. But because akong gusto i-point out kaninyo Megson in the time of restoration. No, time of restoration. This time, ingon na Megson, and it came to pass at the 7 years. Pila gani ka tuig Megson mabot daw ang kagutom? 7 years. So, pag abot kuno sa ikapito ka tuig. Unsa tong subject Megson? The restoration of the bride at the last age, at the 7th age. Naa day restoration, abot sa ikapito ka bulan. Ikapito ka tuig. And kanang tuig akong giskutan Megson, naghiskot ka na Megson sa church ages, kapanahunan. Hallelujah. Ug naa na ta karon Megson at the end of the age. And this is also the time of restoration. Hallelujah. Amen. Remember Megson nga kini nga babae. Amen. Hallelujah. Naa ni revivals kaniya Megson kinamatkan ni siyang bata pero dala niya Megson, hallelujah, ang revival kaniya nga naman katong bata nga nay kamatayon aduna nay kinabuhi nga uban dia kaniya. Hallelujah. Praise the Lord. Ingon sa Megson, that the woman returned out of the land of Palestine, and she went forth to cry unto the king. Sa katapusan Megson nga katuigan nga diin, hallelujah, sumala Megson sa propesiya kaniya nga matapos Megson ang kagutmanan. Amen. Miduol gid sa Megson balik nga to sa hari. Usa ka babae nga miduol nga to sa hari. Remember Megson, God will speak to us in a parable form, in a story form, in a character form, even in a symbol form. Pero kabaluta Megson nga bisan although we are talking here about story in the Bible, but it reveals to us our personal story. Kaya nga naman, kining iglesia Megson, nag-restore karon diri Megson, naghisgot ni sa matag usa kanato. Because this story reveals our very story. Nanabat sa katapusan nga panahon karon? Nabay restoration sa church karon? Hallelujah. Asa ta mo duol Megson karon in the time of restoration? Sa hari Megson. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. For her house and for her land. Dito sa Megson, kay gusto niya, in the time of restoration, mabalik kaniya ang mga butangan na wala kaniya. Kung sa'yo nawala kaniya, iyang panimalay o iyang yuta. Kung sa'yo nawala kang Adam, His dominion, His fellowship, His eternal life. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Kung sa'yo nawala ka na to, originally, kung sa'yo ang lawas ni Adam Megson. Hallelujah. Praise the Lord. Kung sa'yo nawala ka niya, but all that Adam lost, Christ will restore us back. Hallelujah. Amen. So yun sa Megson, for her house and for her land. 7 years. Ibalik ka niya Megson ang iyang panimalay o iyang yuta. And then, next verse, yun sa Megson. And the king talked to Gehazi. Kabalo mo kita si Gehazi, no? The servant of Elisha and servant of the man of God, saying, tell me, I pray thee, all the great things that Elisha hath done. Usa ka butang nga na ay hari, na si Elisha, na ay babae, hallelujah, amen. Amen, takuan niya Megson, na si Elisha, na ay hari, na ay iglesia, so na may woman. Amen. Sulti ko yung hari, sulti ko kung sa may nahimo nining Elisha. Hallelujah, praise the Lord. Ngayon siya, hath done. And then Megson, next verse, and then siya, it came to pass as he was telling the king how he had restored. Again, the word restored. Giuli. Restored a dead body to life. Yung sa igiskutan ni Megson. Katong revival nga nahitabo sa kababay. Nga katong bata nga namatay dia kaniya, nahatagan og kinabuhi. Hallelujah. That behold, the woman whose son he had restored to life,
Tanaw maigsoon, no? Kanang itagaan pag yun maigsoon, o emphasis maigsoon, ang bata, restored to life, cried to the king for her house and for her land. And then, English maigsoon, and Gehazi said, my lord, O king, this is the woman, and this is her son, whom Elisha restored to life. Minsan daw, nag-restore to life? Elisha, restored to life. Naabay maigsoon, naabay. Iglesia karon maigsoon. Sa katapusan nga kapanahunan, hallelujah, nag-restore maigsoon ni Elisha. Hey, church! Because Brother Branham, this is type to Christ and the church. Hallelujah. Actually, maigsoon si Elisha maigsoon, a restorer, and also represent also the church, and this Shunammite woman is also represent the church. Kung yung tanawon maigsoon, no? Whom Elisha restored to life. And when the king asked the woman, she told him. So the king appointed, tanaw maigsoon. Diri na ko gusto niyo makuha ang maigsoon because diri ta maigsoon mo kuan karon. Because in the time of restoration, na ay ihatag ang Dios kanato. Unsa ingon niya maigsoon? And when the king asked the woman, she told him. So the king appointed unto her a certain officer, saying, restore all that was hers. So naay gi tawag maigsoon nga officer. And I believe maigsoon kining hari karon nga nagpadala kanato maigsoon og officer, and I believe that officer is being tied to the Holy Ghost. Because in the Biblia, when the Comforter is come, He will guide us into all truth. Amen. He will bring us to the remembrance, hallelujah, the things that He has done before and show us things to come. Because walay lain maigsoon restorer maigsoon. Walay lain maigsoon true restorer maigsoon true prophet, the restoration, which is the Holy Ghost. So, amen, kining restorer maigsoon, kining officer, saying, restore all that was hers, and all the fruits of the field since the day that she left the land, even until now. So, nagtuko karon maigsoon nga, naay gi-appoint na officer ang Dios karon sa atong panahon. Amen. Og siya maigsoon ang magbalik kanato sa tanang mga butang nga nawala. And that officer maigsoon, I believe, that is the Holy Ghost. Nga naman, kayo ng Biblia, muabot na gani maigsoon ang manlalaban, itultulan ta niya maigsoon sa tibok kamaturan. Dili maigsoon, tultulan ta maigsoon sa mga material nga butang nga mo nimong yuta. Because right now, we are talking about spiritual things. And all things, di ba yung maigsoon? Show you things to come. All things. Di ba kung sa ganun maigsoon ng propeta sa Diyos? Things in the Bible pertains to the mystery truths. Mga butang diha maigsoon sa Biblia, pag yung tag things, is talking about mystery truths in the Bible. Unsa ang mystery truths in the Bible? Mga kamatuoran nga daan ng naatay lawas nga gihatag sa Dios. Na kamatuoran nga naatay kinabuhi nga walay katapusan. Kamatuoran nga naa natandaan sa una sa Dios. Sa wala pa matukod ang fundamentos kalibutan. Kamatuoran na maigsoon, haleluya, nga atong kinabuhi gibalay ng daan sa Dios. Kamatuoran maigsoon nga bisag makasasala ta apan ang grasya sa Dios miabot kanato. Kamatuoran maigsoon nga bisag tan-awon ta karon wala man ta apan tuod kinaan ko nato si Jesus ang tanang butang atuwa na. Because that is the true restoration. Restoration is not talking about material things. Kaya nga naman, di maigsoon sa Bible is just only a shadow. Amen. Material man ang nawala kaniya, material ang iuli kaniya. Apan para kanato maigsoon mga espiritual nga butang ang nawala kanato. That's why maigsoon espiritual nga butang maigsoon ang iyang ipanghatag kanato. And then when all these spiritual things will come, then hallelujah, magsunod maigsoon ang mga material maigsoon pagabot sa panahon made into reality. Pero asa magsugod maigsoon? Before mabot maigsoon ang physical nga rapture unsa yon na metabo? Spiritual nga rapture. Before mabot maigsoon ang physical change, dapat aduna say character change. Mag-una tanan maigsoon ang spiritual manifestation. There must be first new birth, new life, new name, until maigsoon mabot na ang new body, the new heaven, the new earth, and then comes eternity. Kuha niyo maigsoon from spiritual to physical. Hallelujah, praise the Lord. No, muna maigsoon siya, restore unto her that all the fruits of the field since the day. No, so naigi padala nga officer. I believe sa itong panahon kanon, the time of restoration, at the end of the age, maigsoon, naasigi padala maigsoon nga manlalaban. And that is the Holy Ghost. Nga nagtultol ka nato nining tanan nga butanga maigsoon.
Hallelujah. Amen. That is administration in the kingdom. Kung tanaw ni Megson, mo na ang pag-administrador sa gingharian. Nagpadala sa Megson, ng administrador. Amen. And I believe Megson ang great administrator karon Megson mga Holy Ghost. Hallelujah. Amen. That's why Megson, no? Ingon ang Biblia Megson. Ingon ang Biblia nga maayo pa daw ang mga langgam kay adunay salag. Nagkapuy-an. May pa daw Megson ang mga ihalas ka mga iro kay adunay bangag. Nakasudlan. Apan kuno ang anak sa tao walay kabutangan siyang ulo. Tinuod ba? Walay kabutangan siyang ulo. Amen. Sa gawas Megson walay kabutangan siyang ulo. Apan nagtuo ko Megson nga iyang ulo karon Megson. Hallelujah. Niabot na Megson sa iyang lawas nga mao ang iyang bride. And he lay his head Megson upon the body of his bride Megson karon. Mo na Megson nga. Amen. Ang kalibutan, ang Dios walay mabutang Megson ang iyang ulo Megson dito walay ka sandalan ang iyang ulo Megson. Pero nagtuo ko Megson nga diri ka nato Megson ang ulo sa Dios Megson. Hallelujah. Ang atong ulo nga mo si Kristo. Naana karon Megson. Hallelujah. Ang capstone. Hallelujah. Because that is a true restoration. That's why, ingon ang propeta sa Diyos, ang Egypt, ang pyramid, isa ang original pyramid, na capstone na. Pero nakita niyo karon wala, tama? But when the time come, that original capstone mo balik, Megson. Hallelujah. Ang iglesia kinato walay ulo. Apan, miabot na ang ulo sa iglesia. Hallelujah. Praise the Lord. Because that is talking about restoration. Hallelujah. No, pugik tag restoration sa Bible Megson pati nag-type masyado. Amen. Sa Joel talking about restoration. Restoration of the bride tree. Sa Ezekiel talking about restoration. Amen. Egypt to Canaan restoration. Hallelujah. Amen. Praise God. Napa mo diha? I would like to read the quote of the prophet Megson and then we're going to close Megson. Gabay na lang. Yun sa Megson, an exposition of the seven church ages. Ingon sa diri. This age started just after the truth, after the turn of the 20th century. Yang isgutan Megson. Kining kapanahunan, nagsugod kini sa diha nga misunod na ang 20th century. Natong panahon. Yung Branham. As it was to be the age in which the true church would return to being the bride. When the bride, she was at Pentecost. Mao ni ang panahon nga diin ang tinuod nga iglesia, he is not talking about the false church, but he is talking about the true church, would return to being the bride she was at Pentecost. Nganong mang she was? Nganong pointing us back to Pentecost? Tungod kay ang Dios naghiskot og restoration. Kung unsa daw sa sinugdanan, dapat mao daw gyapon sa katapusan. That's why moingon ang propeta sa Dios, we are the continuation of the book of Acts. Sa ila Megson nito, sa day of Pentecost, hangtod wala sila Megson miabot sa upper room. Tanawa, I would like to emphasize. Hangtod nga wala sila miabot Megson sa upper room, dili mo naog Megson, hallelujah, ang balangis mo santo. When they are not one mind and they are not one accord, there will be no outpouring of the Holy Spirit. That's why yung propeta sa Diyos, at the last day, there will be a uniting time and sign. There will be a gathering of the bride. That they will be in one mind, in one heart, and one accord. And when they are in that upper room, just like John be called out by God, come up higher, John. Ganong gisaka man si John sa pinakataas nga dapit. Nga naman, the door in heaven is open. What is the opening of the heaven? Opening of the door? The opening of the door is the opening of His Word. And by opening of His Word, ang Diyos magabubo Megson siyang balang Espiritu Santo. Kabalo mo Megson, nga kining opening of the Word is the dynamic is falling. This is the harvest rain. Mao ni Megson ang pagbubo sa balang Espiritu Santo. So nang abrihan sa Dios ang pulong niya kanimo. Kana Megson, hallelujah, ang pagbubo niya sa balang Espiritu Santo. Mao ni Megson nga it is the time, it is the trimming time. Mao na ni ang panahon karon Megson nga kinahanglan, amen, kanunay daghang sulod ang imuhang lamparahan. Hallelujah. Mao na ni ang panahon Megson nga dili na magpiyong-piyong Megson magtulog-tulog sa pagpangalagad. Dili mag-awp-awp ang imong siga. Kung dili Megson kinahanglan magdilaab kanunay imong pagpangalagad. Hallelujah.
Praise the Lord. Because God is bringing us back into original Pentecost. Mo tayo ingon lang Megson, ang Pentecost daw Megson, ala, sagit-sagit. No. The original Pentecost Megson is the outpouring of the Holy Ghost. Unsa kay Megson ngano ka Megson nga di buo Megson ang Dios sa Pentecost? Because they are already in one mind. They are already in one heart. They are already in one accord. Muna nagtuo ko Megson nga pag sa iglesia, wala pa sa one mind, wala pa sa one accord, one spirit, there will be no outpouring. Believe me. The same kanimo Megson kung wala kay usa ka una sa Dios, wala kay usa ka tinguha ngadto sa Dios, there will be no outpouring of the Holy Ghost. Because outpouring of the Holy Ghost comes with the one mind, one heart, and one accord. If you are already in one mind, in one heart, and one accord with God, sultihan ko ikaw Megson, ang Dios Megson magabubo kanimo Megson sa Blanco Santo. Hallelujah. Because yun siya, being the bride, she was at Pentecost. We know that there must of necessity to be return of the dynamic power. Nasayod yun kita nga kinahanglan yun nato Megson ang dynamic power. Kay musugot kang sa dili Megson bisag unsa ka gwapo sa sakyanan kung walay gasolina di gyud na mudagan. Because dynamic and mechanic dili pwede Megson. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Kay kung bisan pag tudloan kag maayo, mahimo lamang ang kaalam kanimo. But when there is an outpouring of the Holy Ghost, it will not become dili na Megson magbutang sa imong ulo, di na makapaburot nimo. It will bring you into humility. Because we need the teaching rain and the harvest rain. We need the mechanics and the dynamic. Muna makita nimo Megson ng mga tao, pag makadawat sa mensahe, hallelujah, makabalo sa pulong sa Ginoo, they can have the teaching rain. Mudako ilang ulo, but without the harvest rain, makita nimo Megson, hallelujah, dili Megson, mamunga Megson ang ilang ministry. Why? Because we need the dynamic. We need the Holy Ghost to confirm the merry message kay mong nadawat. Because kaya ang pulong wala miabot nga pulong lang. Dala niini ang Espiritu Santo nga nagdalag kinabuhi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ingon sa Megson. Try yun sa we know that there must di kinahanglan yun, must of necessity to be return of the dynamic power. The believers sense this in their spirits. Tinuod ba Megson? Ato ba ni Megson nga gibati Megson nga gikinahanglan gyud ato kini? That we are singing, we want more of you, Father. I want the outpouring of the Holy Ghost. Hallelujah. Believers sense this in their spirits and began crying to God. Are we crying Megson? Because I'm crying out for your Holy Spirit. Kaya nasayin kita, kaya kung wala ka na, wala gitay sarang mahimo. Because remember, without that, you cannot go there. Hallelujah. In sa Megson, what seems to be, in sa Megson, crying for God, for a new outpouring, bago nga pagbobo. Such as was in the first century. What seems to be, the answer came as many began to speak in tongues and manifest gifts of the Spirit. Ang problema, kay mingon na Megson nga, ang outpouring of the Spirit, ilan nga interpret Megson nga, mao ni ang pagsultig dila, ang pagmanifestar sa mga Espiritu. Kaya na propeta sa Diyos, that is just a manifestation of the Spirit. Amen. That is just tasting of the Spirit. Muhila ka, amen, madasig ka, that, you just taste the Holy Spirit. Amen. Bisan pag muhila ka, it doesn't follow Megson nga nagrepent ka na. Because repentance is not about crying. Repentance is about changing your lives. Ano kanya Megson? Oh, hallelujah, amen. That is, muna Megson ang mga wrong concept Megson, no? Praise the Lord, hallelujah, amen. But we know Megson nga, ang tinuod nga manifestation, we are not, dili lang Megson nga kinahanglan matilawan natong Espiritu. Kinahanglan mag-desire ta Megson sa indwelling. Ang pagpuyo gid sa Espiritu. Hallelujah, praise the Lord. Not just tasting, but indwelling of the Spirit. It was then believed that this was indeed the long-awaited restoration. Abi nila Megson, ang tao nagsulti nagdila, hallelujah, nagsagit-sagit na, naghilak-hilak na, nagtuyok-tuyok na, restoration na. That's why we cannot hear the Pentecostal preach restoration.
We cannot preach, we cannot hear that Pentecostal can preach harvest time. Di sila ka-preach na Megson because, hallelujah, amen, dili na ilahang panahon. Hallelujah! Amin lagmao ang restoration. Today is the true restoration. The restoration of the true word means the restoration of the true life. Because ang true life begins at the true word. Original life come when the original seed will come also. And spoken word is the original seed of God. Munang mingon kay kung Megson, dili maabot ang rapturing faith. Kaya ang rapturing faith, magikan Megson sa tinuod nga rapturing message. Ang rapturing message, dili maabot kung walay original word. Because original word will bring original faith, and original faith will give you rapturing faith. Saan ang day of restoration, Megson, kung walay? Nakuha niyo, Megson? Hallelujah. That's why yun siya. It was not for the latter rain can come only after the former rain, which is the spring and teaching rain. Yung naman, teaching rain, sa dayang may abot, Megson, ng propeta sa Diyos, teaching rain, nanudlo siya. Nagwali siya. Pero yun siya, kinahanglan, kung madawat ninyo yung minsaya, dawatan niyo si Kristo because si Kristo, Megson, ang teaching, pagtudlo sa teaching, mau pagtanong sa pulong. Pero Megson, ang outpouring rain, ang gitawag Megson, latter rain, mau Megson, ang pagbuo Megson sa tanong. Aron, kinahanglan kinig tubig, aron kini Megson mo, mabuhi Megson, ug muhatag sa iyang bunga. That's why yun siya. It was not for latter rain come after former rain, which is the spring or the teaching rain. The latter rain, then, is the harvest rain. Ang latter rain, mo daw ang harvest rain. That's why the Pentecostal cannot preach harvest time. Hey, church. Di mo kaduwag Megson sa Pentecostal Megson, magwali Megson of harvest time. How could this be a real thing when the teaching rain had not come? Kung saan man pag-abot daw sa outpouring of the Holy Spirit nga, wala pa gani ang teaching rain. Naka-recognize mo kinsa ang teaching rain? The teaching rain is the messenger, the prophet. Hallelujah. How could this be the real thing when the teaching rain had not come? The prophet messenger who has to be sent to teach the people and turn the hearts of the children back to the Pentecostal Father. Because restoration back to the Pentecostal. Amen. Hallelujah. Amen. Then Megson, return and children Pentecostal fathers and have not yet come. Thus, yun siya, what was thought to be the restoration and the final quickening unto the rapture had not come. So kung wala pa moabot kanimo Megson, ang gitawag Megson nga minsay sa ang prophet messenger, niya nagpaabot ka ng rapture, you miss one thing of your life. That's why daghan karon ng andoy Megson nga masakgaw sila, and yet wala pa na nailan si Elias. That's why we are preaching, ayaw mo pong tanaw reliyon. Because ayun ang Biblia, before the second coming of the Lord, Elijah shall surely come first. That's why we must look for Elijah. Tungod kay ang pag-abot sa Diyos, konektado sa pagkakita ni mo ni Elias. Nakuha niyo Megson? Hallelujah. Amen. That's why yun sa Megson. Quickening rapture not come, and it was a mixture of the unrighteous partaking of the spiritual blessing and manifestation of the Holy Ghost, as we have kept pointing out to you. It is also as devil power, as men were under control of devils, yet no one seems to realize it. Then to prove that it was not real, these people, ang giskutan ni Brother Branham diri Megson kanang nagani magmanifest na gani ang yun sila, hala, iyan na gina sa Ginoo, kay nagsagit-sagit na, nagkirig na, nagambak-ambak na, iyan gina, espiritu gina sa Ginoo. Puro yun ang propeta sa Diyos. Amen. Na ay mga tao nga, they cannot discern. Abi nila iya sa Diyos, iyan ang propeta, iya pa dito sa Yawa. Kaya nga naman, all those things can be impersonated. Magwali, maghilak, magspikintang. Yung propeta sa Diyos, daghan kayo. Amen. Daghan kayo karon mga ison. Kabalo man ang mga yam-yam. Daghan mga yam-yam karon. Orasyonan ka, di ka kasabot sa orasyon. Mga anontang na. Daghan karon mga ison, nga maghilak-hilak, ambak-ambak sa simbahan mga ison. Tingala ka pagawa sa simbahan mga ison, balik sa kalibutan. Why? That is not a true restoration.
Because a true restoration is the restoration of the true life of Jesus Christ. That's why go back kanya Megson sa Day of Pentecost. When the true church Megson, hallelujah, amen, ang Espiritu sa Diyos Megson, nag-auban kanila. Hallelujah. Then prove that it was not real, these people, even before the second generation had appeared, organized and wrote their scriptural doctrines and built their own fences as every other group ahead of them did. So muna yung makita ni mo Megson karon nga, tinuod daw Megson nga wala pa'y restoration. Amen, hallelujah, praise the Lord, amen. Pero nagtuo sila nga restoration na sila, pero matingala ka, nga naman, nagsugod naman sila himog mga pader. Nag-isolate naman sila. That is not a manifestation of restoration. A true restoration, tanggalon ang pader and look back into the book of the Bible. Amen. Wala dapat Megson, in the true restoration, dili magtukod ng pader. Kundi bungkago ng pader, aron Megson, hallelujah, makabalik Megson sa original nga pagtulunan sa Dios. That is our true restoration. Amen. Pero Megson, hallelujah, the key restoration, Megson, a true restoration is the indwelling of the Spirit, Megson, sa matagod sa kanato. The true restoration is the baptism of the Holy Ghost in our soul. Muna ang tinuod nga restoration, Megson. Nga nakabalik na gid Megson ang imong tinuod nga kalag, Megson. Ngadto sa tinuod nga fellowship ngadto sa Dios. Hallelujah, amen. Muna nga daghan kay Megson kung tanawon mo restoration. Restoration sa kalibutan. There will be new heaven and new earth. Restoration, there will be a new soul, the old soul die and the new soul come. Hallelujah, praise the Lord. The restoration Megson sa itong original nga lawas, kung kinsa kita. Amen. Restoration sa kalibutan. But before all these things Megson kinahanglan, spiritually Megson, ma-restore tangato kang Ginoong Kristo. By what? By new birth. Kung saan ang new birth Megson? What is new birth then? New birth is Christ in you, the hope of glory. God bless you, saints. Ang Diyos magapanalangin. Amen. Hallelujah. Salamat sa higayon nga amen atong isgutan kini. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Salamat sa Ginoo nga amen. When we are to kung magisgot ta Megson restoration dili lang Megson nga nagisgutan ta Megson by knowledge. No nga, na restoration. Yung ng Biblia ang definition sa restoration mao ni. No, we are not wala na to Megson nakakuan Megson sa wisdom and knowledge. Kinahanglan bation nimo Megson in reality nga na-restore na jud ka. Amen? When you are restored, Megson, meaning, Megson, nakasigurado na gyud ka sa Dios nga imong gilagaran. Nakabarog na ka, Megson, sa tama nga gibarugan. Hallelujah. Amen. Tungod kay ang pulong si Kristo naa na imong naguditan. Dalay ko ng Dios ay katapusan. Amen. Let's all stand. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Iganga, oy. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Oh, can't you see why I'm so happy? you must be happy, saints. I've accepted The first move of restoration is accepting the prophet, of the Lord. accepting his word, and then comes the outpouring of the Holy Ghost by the opening of the seals. That was spoken by the prophet of Malachi. Nakita mo, Nakita mo, malipayon ako. Kay bigawat sa pulong sa Diyos. Ang kabutyan
God. Amen. Hallelujah. Ato mamahimod